Ranil, Ampuon, sir. Ampuon, nag-asa man ka Ampuon. Kalisay ko, sir. Unsa may imong katuyuan nabot ka diri sa Bumuradio? Nalay ko rin, sir, kay about this akong agency, sir ba? Naunsa man imong agency? Wala ko nila sweldo lagi. Wa ka sweldo o pila ka adlaw? Nahog na siya karon nilapas na siya ron sa kuan, sir. Nahog na siya 1 month na. Uy, 1 month ka way sweldo man magkasweldo Kaya ang ilang kuan sa kuha, sir, na ipaluwa pa sa Manila. Di follow up sa Manila ang Ang akong sweldo pa payroll. ay sa asa ka na duty? Nag-duty ko rin, sir, sa may SRP Dynamic. SRP Dynamic. Kasi pangalan sa imong security agency? Athena Agency, sir. Athena Agency. Dugay na ka nag-duty diha? Bago lang, sir. Ato lang Abril. So, bago pa ka nag-sugod og duty, mga 1 month pa ka diha? Mga sobra na, sir. Athena Security Agency, ang inyong kliyente, Dynamic Herbs. yan, nakabayad ng Dynamic Herbs. Nakadbayad na, sir. Kanangutanan mo ko sa operasyon. So nakabayad na sila. So sa ato pa, problema, nasa agency. Dapat masulduan ka. Kaya inyong kliyente, ang imong gibantayan, lumayad naman sa agency. Opo, sir. Pila man imong sweldo sa usa ka adlaw? Kuha na, sir, minimum ra 468 8 hours. 468, 8 ka oras. Unya, sa usa ka buwan, bago pa ka nag-duty niya, wa pa di ka sweldo naka-lisensya, wala. Sir, na ako lisensya. Naka-lisensya. Ang kanang Athena Security Agency, lisensyado ang mga gwardiya diha, wala. Sa ako na bawang, sir, na yung lisensyado na sila. Na mga lisensya. Yes, sir. Ang tanan gud nga gwardiya. Yes, sir. Pero sa uban, no, kaya bawa kung sa ikaw. So okay di ay ang inyong agency kay lisensyado ang mga gwardiya sa ato pa ni agyo og eksakto ga training unya ang inyong haga kliyente ni bayad na pod. So nganong wala pa man ma-process imong sweldo nga 1 month naman di ay na. Karos amang ka last ni duty dito sa SRP? Gahapon lang yun, sir. Wala ko mo jutig balik. Kay ang saad sa kuha, god. Sweldohan ko gahapon. Nya. Nya. Di mo da kay wala mo ko'y budget sad. So gisaran ka nga masulduan ka gahapon pero wala ka masweldo Ang imong naibaw-an, ang uban mga gwardiya sa Athena Security Agency, unsa man kanina ang on time ba manweldo? Dili po, sir, dili mga 2 kadlaw. Pero kini ako may worst kay, sir, kinabtag 5 kadlaw. So ang mga gwardiya sa Athena Security Agency na delay kasagaran og tag 2 ka adlaw ang sweldo. Ang imuha 5 days jud ka 5 ka adlaw ka nga wa sweldohi sa imong 1 month nga imong giserbisyuhan sa imong gitrabahoan. Yes, sir. Sir. Okay. So centralized din ang inyong agency kay follow up po Mas Manila. Sir, follow up sa Manila kay naman ang main to. Asa man nimo bayad ang inyong kliyente? Ngadto sa main din yung office sa Manila? Naman sila kuan diri office sa Cebu. Nya. Murag pig-apple man sila nilang bayad sa kliyente. Magkahala lagi, sir, waka kuan sa umagyan na nila. So paitan no kanang 5 ka adlaw murag taas-taas sa mga kay na no gutom na tanang kutoy atong tiyan anak nga naay nagpaabot ato marinan sa utang unya dili og 5 ka adlaw pag gahapon sa may po ilang saad nimo mo lagi, sir, tawagan nila sa opisina ug ginawag ko nila niingon sila sa kuha nga ila pang gipalo up sa Manila. Magpaabot lang daw kuno ko mo ingon sa mga operasyon. So buwang ano wala specific nga pizza o gwingon nga paabot lang kay tawagan ra ka unyag walay kuan di ka tawagan so di ka masulduan Naging senaryo, sir, may tabo. Dapat mohatag specific yun nga pizza para may lang po natin paabuton Mo ginanta, sir. So 1 month ra ka nag-duty diya sa SRP di ay? Nagsugod ko atong April 8 nya hantod last gahapon. April 8 unya May 20. So 1 month kapin. So 1 month kapin di gawa sweldo Sa karong last, sir, wala ko sweldo karong last na. Kano sa mga last na sweldoan? Atong lampas bilguan, sir, atong May 7 lang, sir, nya 8 kadlaw pag yun. May 7 walo ka adlaw ra unya nabagay kolektahon dito nga 1 month. Yes, sir, manang misakto, sir. Paita no. Before ka nabot diha, di man ka nag-duty sa una. Sa kuan ko, sir, sa mall. Gwardiya ka pagka sa mall. Dugan na ka nga gwardiya sa mall. Yes, sir. The same agency? Lahi na siya, sir, kay isagad ko diha kay duol naman gud sa mua.
Di unsa man to imong agency sa una? Kuan, Jingiskan. Nyahawa ka dito. Yes, sir. Pero okay ra ang sweldo dito. Okay ra to, sir. So, dito lang tagkato pabilin. Ano ni trabok pagka sa Athena Security Agency? Kay duldulan mo sa mga, sir. Taga sa gid inyo ha? Talisay. Mo din ni tabok ka sa Athena Security Agency nga ilabay ka sa SRP kay duol ra sa inyo ha. Yes, sir. Okay, sige. So, kuan kinani ang unsa ba yung next move nimo? Karon. Patabang lagi daw, sir, nga sa masulduhan lang, sir, kay tao, sir, lisura. Sige. Naman kay number gihata sa tong technician to kung tawagan Bombo Marlo. Ang kaning iyang gihatag nga number atong tisingan pag contact ni o ma-contact ba rin nato no kay ato patingogon. Kisa tong kontakon ato sir, si pangan. Si Sir Marquez, mamuna operation din sa Cebu, sir. Sir Marquez, first name. Mura Ray na siya, sir, Ray Marquez. Ray Marquez. Sabi, retired ni Colonel. Okay, diyan niya, sir. Murag, Tiguang ni. Oo, idadara na siya. Mao ba?